hello, kumusta ka mo? Ano yan? Sabi niyo alagad sa kanginan, Trifon Morales. Thank you kay Lord. Magyata ka namang grasya matag adlaw. Asap lang kita, always say a prayer, mga kaiksunan. Ako partner sa diri, di kami magbuwag. Randy tayad, di adre. Okay. Asap lang mata, pero may gini nga magampo. Kanuna nga, manilangin ito sa labaw nito magagawam. Lord, thank you kayo sa magyata ka namang grasya matag adlaw. Ug labaw sa tanan, Lord, nga maghihangyo kanimo nga magbalinawon ang tibok kalibutan. Thank you, Lord. Okay. Salamat. Bueno, di ta maglangan, kailangan naman ta. Ang sunod na ito nga sa tampo no, ato katagan o pagtagan no, pinadakin ni sa kalalaki nga, patago lang sa nga Budoy. Kini, ibatan ang duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kiksunan ng atong sender, si Budoy. Kini ako problema, bahin ni sa akong uyab nga mo'y tanan alang ka na ako. Tungod kay mahal kay na ako siya. O tungod kay mahal na ako siya, gibuhat ako ang tanan. Bisag lisod kay na akong buhaton, pero mahal lagi na ako. Gibuhat lang yun ako. Mahal man ako akong uyab. Pero aron nyo yung masabta ng akong sugilano, no? Inaniyaw na ko pagsugod ang tanan ay. Gikalimtan mo na ba ang saata? Nawalayot na ng pagbatita. Nawala na'y makasanta sa tanang mga tinguha ug pangandoy tang duha. Gikalimtan mo na bang mihila ka? O gihagkan kong imong mga mata. Kay matud mo ang katamis ug kanindot sa tong gugma ingpit nga gisawan ta. Kadali mo ba di ay nga mahikalimot? Gipakaingon kubag ang tanan mi kamot ug kanunay giampingan sa sulod sa dughan mo. Imo lang nga giusikan ang tanang pagpangga mo. Gikalimtan mo na bang mihila ka? Ug nanumpang mag-inunungay kita. Kaanugon sa panumpa nga giubanan mong luha kay nakawang man di ay. Ugog ma. Uy, Budoy, usama ka niya. Ang sige ka lang kanta-kanta niya. Ano kay plano para sa imong kinabuhi? Ay, tatay, sa lilisong plano nga airport tayo. Nabuha ka na niya, Budoy. Oo, matay ah. Isgot ko kagiro plano niya matay airport. Sobra ka. Plano ako kay Ingo, dili, plano. Hello, ha? Ang kapagod ba sa kung saon? Basta mag-restot na gani ta sa imong kinabuhi. Magpabungol-bungol na yung Joke na to tayo. Uy, joke. Wala may mong jok-jok. Ako malingawan to. Ay, tatay. Mag-inyo na lagi ko, tay. Sus. Usay magminyo, ha? Usay pa ba niyo magminyo? Wa pa magkamatuli. Di mo, moral damage. Buhat ako, tay. Moral damages ka karon. Oo, lagi moral damage. Lagi na. Yung mga bukog pakawawan sa on-air. Usay moral damages akong nahimo. Kung ka nagsultis ka matuuran, mabay pasabot. Lagi, hindi, bundak sa na, di ba? Ay, bulgar, tay. Si tabi. Hello, ma. Since topic, ay paminaw. Gusto ka makadeng magminyo, kahanggawa ka. Patuli una dito, ha? Kaya way babae na makigbinyo, di mo kung dili ka magpatuli. Ay, kabala ka tayo. On, makakita na kong babae nga ako, yung tinuon, umal ka ng true love yun, anahan ako magpatuli. Oh, bahala ka. Saray magsakit ang dughan kung mabastit ka sa babae. Bahala ka diha sa buhay mo. Palawan kang dako. Pre, panyo. Kung saan may problema niyo, pre, ha? Pero may naman kang masulubon kayo, pre. Ay, ambot ari, pre. Makakita ba ka kung apo din ang kalakiha? Murag mamatay na lang tingali ko. Di pa doon ko makakita sa akong apo. Ano nili man, pre? Nanaama kay anak, noon sa dili mo nagbayot yung anak, laki mo na. Laki lagi. Pero sa man, pre? Logitunon pa ning ako ah. Wow! Lugitunon pa ng imuha? Noon sa man ng imuha, pre? Dipilit? Ang akong anak ang buot kong ipasabot, pre. Ang akong anak pa logitunon. Oh, anak din mo, pre. Abi na ko ang imong batuta may lugitunon. Pero, ano, kaingon naman ka nga lugitunon lang imong anak, pre. Ay, puno ba taong kayo na school ba hinam kung magminyo ba ng inahak na ko? Kaya nga ano lagi, pre. Yung sa problema rin sa imong anak, pre.
Nganong lugitunon man na siya? Lugitunon pa na kung magminyo magyod ng inahak. Ngano lagay? Ay, pisot pa ba ng inahak na ko? Unsa? Pre, picture, pre. Picture, pre. Ay, nakumidya ba ko, pre, ha? Nakumidya ba ko? Buot mo pasabot o. Wa pa na matuli imong anak, pre. Maula, pre. Talawan mong urakon bata. Hadlok makakitag injeksyon. Pastilad sa... Kada ko nakabaw ng imong anak, pre. Wa pa ba din ang bunyag eh? Oh, mao na akong problema, pre. Kay, sa mga babayhan ang musugot, ana, kung mahibaw, ana siyang pesot. Kaya pa. Sige lang, pre, ha? Wata lang ang panahon, pre. Ang panahon ra mo, hukom anak niya, pre. Hello ni Punyong, nangita ko na kanako noy. Oo, dahil ko laryat. Kaya doon ako pagkisultihan ni mo. Importante kaayo. Away problema noy uy. Musukol man kong tiguang ba? Puyo eh. Ayaw tao kong naginutan. Tiguang ako. Ay, wa may problema na ako noy God. Basta makabuhi lang na ako, okay naman ko. Ay, ang akong anak na iba. Siguro kung makabuhi gito ni mo. Ayaw lang ko, may graduar na magkuha na. Mao ba noy? O sige noy, ang imo na lang anak. Isa man. Kuyog tas amo, ha? Ipaila-ila ka sa kong anak. O dahil ikaw na lang bahala niya, ha? Oo, okay ra ni Punyong. Tay? Masama ni Tay? Kisam ni bisita na ko. Nari ka bisita? Dili niya akong bisita, budoy. Imo ning bisita. Ang tao mo ako nga mong kilala. Mao ganing ipaanin na ko ni para maila-ila ni mo. Dali. Dali, ekularya, dali. Ila-ila mo sa kong anak. Si Budoy. Oy, si Budoy. Si Kularyat kini. Hi. Hello, Biday. Hello, uy, magina akong paborito noy Punyong ay kanang dako unya taas. Tama. O, bisan may pagkalagom ni siya noy Punyong, no? Pero ganahan ko kay ang iyong lawas. Wow! Dako taas! Dapat mga ugat-ugat ang iyang mga bukto. Pasmado na akong kamot, pasmado. Ano lang, sige, biyaan taon na ka mo, ha? Oy, Kularyat, ikaw na lang bahala sa akong anak, ha? Kung mahimo, hala, ripa na. Ay! Doy! Kanina din maglawas, doy, oy? Magkini akong ganahan do, kanang maglawas ng mga ugat-ugat. Ridi-ridi, kasing sa man ni, na, Sa? sige na, doy. Gusto kong overtime man ka. Di na ba ko gustong mabitin ko, doy. Tinalang makakuha juga sa akong standard. Standard? Oo. So, standard ni mo? Ay, dali maragot ka round. Dili mo lapas, dili mo kuha. Unsa? Oo, limargot ka round. Pero uganahan ko, pwede ko mapabonus sa ka round. Bida sa ng istorya ha. Sa tinarong lang ha, di binuang ha. Sa binuang lang ha, di ni tinarong. Napakakuy itlog ng kalakihan at kularyat. Ay, wala. Bilim na dyan kong Kularyat. Kung makuha niya ang akong anak. Nalibog ko ng bata. Sukad, wapag doon ka suway o uyab. Wapag doon ka tilaw o babae. Ay, pasti lang kinakanahan bata. Pero nakasabot ko nga ano. Dahilom na. Wana. Let's get it on. Wana, naglago po na. Nagsugo ng kumpati. Yes. Fight mo doy. Umbati ko do. Sa rugigdog ka ba kami maminyo kung magkatilaw ka na. Magpangita ka naman yan. Itawas sa Kularyat. Dahil Kularyat, dali ragod. O saman, igamitan ni mo fast forward, day. Kularyat, success, day. Wa! Ano kung taon? Uban ka magsulti, uy, nga pa din na matuli imong anak. Mura ko nagpaburo to balon sa ulbot-ulbot. Kalok na ko, naburot. Usa? Di pa na, oy! Bulok ko na anak. Ay, pagkakitor. Sorry, tay. What you could Himes?
Ano man di ay? Kanahan tong bayana. Bida. Nahibaw siya nga pa kumatuli. Iduduan. Bida. O sige, giusa man pagduwa ko, no? Ha? Murag balol giburot-burot. Gitayhop. Di burot. Bida. Betul. Pasam niya ako pakaping sulbot-sulbot. Balot. Ay, maulagay na akong giingon mo. Nga pangatuli lagi. Aron wa na'y problema. Ikaw dyan. Nindot sa nimong dul-dul. Kuhaan ta ni gapas. Paita bayana. Bida. Magpatuli lang yung tawag ko tayo. Bida, para makita ko babae nga magipiti sa akong kasing magpatuli yung ko. Pero, di ko kakita galiana tayo. Bida, kalingawan ko, naglabtik nga ko. Bungo, Sekoy. Awa ko ato Kay murag kismukot mga naong taong klorya pag kita niya sa kuang awa matuli taon. Murag ko nagsalpo. Oo nga, bida, mahay ko ano kung patuli sa gamay pa ko. Karon hinuon nga dako nako, mauon kung patuli. Pero wa ko magdaho nga, kay balag yun ako babae nga magipitik sa ko kasing si Sheila. Kagwapa niya. Hindi sa tindira si Lista, pero mulutaw yun niya kagwapa ko. Murag siya na yun. Siya na ang gipitik sa kong kasing. Ang pugulo na ko, be. Ilahon ko, be. Tagpila ang kilo sa isda, day. 260 ang kilo, sir. Ako day si Liser. Di ko si Liser. Ako si Budoy. Unsa man gitinood mo nga? Ah. Budoy. Budoy, Si kikisa nga Elsa niyo. ka, Budoy, no? Si Sheila. Sheila? Ito lagi ka nga, no? Mahal ng isda ng biligyan, no? Mahal sa, no? Barato naman, good ni good. Abrato? Mao ba? Sa ato pa, ikaw din mo yung mahal nun. Mahal pa kasi isda. Amo, mga kabudoy. Uy, sige na, uy, palit na ba? Para pagmahalinan ko. Pwede ikaw akong paliton? Paliton ti ka. Paliton ka sa kong gugma. Aba, kiti ha, uy. Amaw. Anya pila may sugilanon, nagkasuod yung mayo sila. Hantod nga, nagkauyam eh. Ay, bayo kayo nakausap ko na yun. Ay, kuhan kining. Pila nakaadlaw ang maayong kanang tulion tadi. Nakaadlaw na. O saingan? Ako magpatuli ko tayo ba? Pila kaadlaw no maayo akong tuli. Oh, depende. Huwag ang pingan ni mo maayo. Dali rin na mamaayo. Way usa ka semana na maayo na. Mawatay, gipanog na mo. Nga naman, magpatuli na ka. Gusto ko nga sa di pa kasal sila tay. Kinahang na matuli ako. Kay lisod kay pagkasal taon di pa ko matuli. Basta giniganin mo na mo ba? Mausa ng adlaw nga magbuwag dayon mi kay lagi sutmi pa ko. Ha? Hindi tayo mong nakunahunaan dong. Dahan ba ko ningon nimo tay ha? Nga kung makakita ko ba nga og gipitiks ko kasing patuli na ko. Og 17 ay, ha? Mao ni gayon na nga magpatuli na ko. Wa ko magpakita sa kong uyab sila. Balik ko sa simana. Ako rin siyang giingnan nga miadto ko sa probinsya kay doon ako importante nga timanon. Ugon niya, Oh, niya, o saman. Okay na. Nakuha na ang mga kugan. okay na tay. Naisakit tayo. Wala na. Okay na kayo. Ay, bahagi tingali kayo ni mo ka ng babayana, unsa. Kay tungod niya, nagpatuli ka man yun. Bisag uwaw na kayo ng mong bahin nga, doon na dako na ka, nga magpatuli. Pero, mo dong gibuhat para sa mong gugma kang sila. Oo tay, tinood na tay. Tungod kay mahal kay na ko sila. Hindi ko gusto mawa siya na to. Tungod lang sa akong pagkasukpi. Mauna nga, gisukla na ko akong kauwaw tay. Ang akong katalawan. Basta matuman lang ako panghandoy nga, masawa na ko sila. Kung di na ako siya buhian tay, tungod kay mamatay ko bawa na siya tay. Bida, mauna hinungdan nga, gibuhat ko ni para niya. Bayo. Dako yun kayo ang imong gugmaan ng babayhana. Siya lang yun ang nakapatuli ni mo, buto. Tinuod gyud ay giingon nila nga bisan unsa kalisod og papait kun mahigugma ka latason nimo tanan. Ug mao na akong gihimo kang sila. Bisan uwaw alang nako pero gibuhat ako para lang sa akong gugma niya. Unya nakikita nako sa akong mahal kay gusto na ko mapupos og kaminyoon niya. Diyan ako sila. Labi siguro. Gimingnon siya nako.
modohak si Manangaw anang may magkita. Karon magkita na gyud mi. Hagdon ako siya binyo aning higayon na. Hindi ako manangpit ko. Maayo! Maayo, Shell! Sila! Maayo! Uy, si Budoy. Maayo! Siya na rin. Nabalik na dahil siya. Budoy! Kadiyot lang! Milawan ako nimo eh. Mao ba? Uday, gimingaw kay ko nimo. Mahal di ka, pinangga di ka. Tinuod ka, Budoy. Kamuturan ako day, gihimo na ko ang tanang kalisod. Bisag lisod nga pagsuway, gibuhat ako alang nimo. Para lang yun sa kong gugma nimo. Tungkol kay di ko gusto mo ka na ako day. Mao ba? Day, doon ako isulti nimo. Ako si Budoy. Doon sa ko'y kusag isulti nimo o kinaot ka makasapot ka. Ay, ako na yung nagsulti nimo. Ako sama, ladies first. Ikaw na lang. Sige. Abi nimo, Budoy. Gusto kong maibaw ka. Tingali na ibaw ka na kung unsa among tinuhuan. Ay, problema na ako. Alang ka ng mga tinuhuan dayo. Ay, problema. Anda mo umrawat. Basta, hindi lang kamawan ako. Unsam na ka. Sa among tinuuhan, bawal lamang ang makigminyo og lalaki nga tuli. Ano ka, oy? Pasaylo ako, ha? Pero dili matawad sa among tinuhuan ang lalaki nga tuli. Oo na nga kung tuli man ka, ay nalang ipadayon ang imong gugma diri nako. Ako mo dito'y. Huwag mo kami sulti na yun. Mo man sa kamang padayon. Basta ano yun ako? O sana, ipapikotin ako balik. Aw. Bidaw, huwag kami sulti na yun. Di ba ka ba? Nagyagwatan ako kasakit ng kauwaw para lang matuli ko, aron ko ni mabuanggan. Hindi ay, pagkabungo sa ito yan eh, oy. Kayo mo yung ipaputol ako ni. Mao gini problema taon ako kay nagsulti pa siya doon. Ito yung problema. Kanindo tatong tanawon nga bro dul-dul. Di ganun ako mahatong patuli. Niya karon, mao din eh. Saon na ako. Bida, balik pagkataon eh. Sabi akong buhato na ni. Ipapikot lang ko ni Dr. Peking Linda o ni Dr. Pinya. Palihaw tabagay ko niyo. Unsaman kung kami pasultihon. Budoy. Ati Pres! Okay, ang sender nato karong adlaw. Si Budoy, Ati Pres. Budoy. Si Budoy taon. Lo, si Budoy atong sender lo. Nya lo kay ni Budoy lo kay ko lagi magpatuli siya basta kita siya babae nga iyang igugma. Pero ni igugma mo tawag siya maayo aning sila. Hindi na patuli siya. Andaw nam ko day ang kuan lo, ang ilang mga ang tanang tinuhuan din niya aning sila nga dili pwede magpatuli ang lalaki kung may lang mabanaw. Saan man na niya lo? Manapatuli naman siya. Ang unang babae nga iyahang nakuyog, nilakaw kay walay gusto kay wa matuli. O ang iyang nauyab nga tinuod, yun niyang nahigugman ha. Nung mula ka po, kay manong nagpatuli. No, mao ni. Oh. Sao ni. Kadiyot sa, kadiyot. Na di ay kuan nga dili makigminyo kun may kun Botol sa ning tinuhuan. May ilang kuan diin man hindi siya dapit. Ako ipambit ko liat. Paminaw na ako. Murag, Sige. murag laom king yung sugilanon. Laom bitaw no? Oh. Mawa si Kung, patuli no, diya pagpatuli wa na no. Kung ari ka sa 1 Corinto, Kapitulo 7, versikulo 19. Kay, dili mahinungdanon kung tinuli ka o dili ang mahinungdanon nga mao ang pagtuman sa kasuguan sa Dios. Mao na. Mobalhin tas Kolosas. Kung ari kas Kolosas 3, versikulo 11. Tungod ni ini wala nay Hudiyo o dili Hudiyo. Mga tinuli ug dili tinuli, mga laeng sinultian, mga luog, mga ulipon ug dili ulipon. Kay si Kristo mao ang tanan ug anaa sa tanan. Karon, kaning iyahang problema kinaghisgot man kinig pagtuli ug naghisgot ug pagpanguyab ug kaminyoon. Okay, magminyo naman ta siya. Karon. Katong usa, sa dilan to kay dili man to uyab. Ning nanggay niyang amahan, kung sa man tayo, gihimo mo niyang bulhot-bulhot. O sa tingit pang lulti. Iyam tong kuan lang mo bayran. Oh. Bayran lang to niya. Bayran niya ko lariat. Apan Karon kag tanaw ko lariat ka murag balon giburot-burot. Apan dire sa ikaduha na itong nauyab na niya, gibasol na po siya nga nung nagpatuli kang ilahang tinuhuan, di mo dawat og tinuli. Hala, Apan no? sa atong gibasa dire gulyat, atong gipalawman. Nga pananglitan og mao na imong problema undo, ayaw kaguol. Kaya kung natuli naman ka, o sa tuwa pa matuli, karon kay wa man
Baka na mapadayon ang imong uyab. Lo, basta mabayot ka. Ayaw ka go. Kaya mo abot ang panahon gulyat Nga nga maminyo doon siya. Aha. Abot ang panahon na sa ako nang ibasa diri, gayon man nga, matuli sa uwa, basta nagtamod sa kabubuton sa Diyos. Aha. Kung buti pa sabot, nga mo abot gad nga ang panahon, nga magminyo ka, kabubuton na ka nas Ginoo. Kaya ang pagminyo unya gulyat, inigbindisyon sa pare, Ah. at giingon sa akong pag-umangkon, nga, kung sa tos in English, it takes straight to marriage, kay husband, wife, o God. Mura sa kag si Bombin. Yan na ang Ginoo. Lo, o panalitan ron, kung panalitan ron, ikay babae, unsaon man nimo, tuli o di tuli? Nakit bang tanan ni mo, lo? Unsa gulyat? Nakit bang tanan? Sige, Ikaw, sige, lo. sige. Natuli ka, lo. Oo. Gaidat pa ko ito 14. Adi, Ah, ay. 14 Guwang-guwang, 14 mo ay. gidadlog tuli ka. Ang uban utso na ibi. Arili 14 mga kuan pamurag 12 tingali. Ah, di Wala ba? na, tingali. O bata pa kayo. Ako natuli ko 8. Pero og ikaw lo, og ikay babae asa ka tuli og dili tuli. Ang bisag Dili unsa. kaayo ko. Oh, Ay maayo bisag ka unsa. arelang. Ay maayo ka arelang ko ibutang nimo sa bayo. Ala, no. Ayo lang kung pautan ang bayi. Okay, kay bayot, no? Ano Sorry lang kung mo. bayot kay murag dool-dool. Sige. Okay, ikaw na Sige. bayot. Bayot ka, lo. Sige, Yeah. sige. Paglit babae ko, maglisod ko Ah. timbang-timbang, pero ibutang ko sa bayot, murag Ah. dool-dool ra. Unsa man? Oh, piyungan ko na lang. Sige. Salamat sa iyo pagdagat tinato tulungan nun. Doon ako ang